Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Diyos nga makagagahom, tungod sa mga buhat sa penitensya nga makapadangat kanamo sa pasaylo, himoa nga maandam kami alang sa Pasko sa pagkabanhaw, inubanan sa kaputli sa among kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Gipangga ni Jacob si Jose, labaw sa tanan niyang mga anak. Sanglit natawo man si Jose sa tigulang na si Jacob. Gitahian niya si Jose og taas nga bisti nga binuktunan. Ug sa nakita sa iyang maigsuon, nga gipangga sa ilang amahan si Jose labaw kanila, naglagot sila kaniya ug masuk-anon kanunay ang ilang sinultihan kaniya. Usa ka adlaw ni ana, miadto sa Sikem ang mga igsuon ni Jose aron pagpasibsib sa kahayupan sa ilang amahan. Miingon si Jacob kang Jose, "Tua sa Sikem ang imong mga igsuon aron pagpasibsib sa atong kahayupan. Pangandam kay paapason ko ikaw kanila." Si Jose mitubag, "Andam ako." Ang tawo miingon, "Wala na sila dinhi. Nadungog ko nga miingon sila nga muadto sila sa Dotan." Busa miapas si Jose kanila ug nakaplagan niya sila didto sa Dotan. Layo pagani siya, nakakita na kaniya ang iyang mga igsuon. Sa wala pa siya mahiabot kanila,
Naglaraw sila kung unsay ilang angay buhaton kaniya. Nakahukom sila nga patyon siya. Nag-ingnanay sila. Ani ana ang tigdamgo. Karon patyon ta siya ug itambog ta ang iyang lawas sa usa sa mga atabay. Ug moingon kita nga gitukob siyag ihalas nga mananap. Tan-awon ta kung matuman ba ang iyang mga damgo. Nakabati si Ruben sa ilang gipanagsultihan o gipaningkamutan niya pagluwas si Jose. Siya miingon, dili nato siya patyon. Ihulog lamang siya dinhi ning atabay sa kamingawan, apan ayaw siya ninyog dagmali. Gisulti kini ni Ruben, kay naghunahuna man siya sa pagluwas kang Jose, aron iyang dadon balik sa ilang amahan. Sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon, gihukas nila ang taas niyang bisti nga binuktunan. Unya, gidala nila siya ngadto sa atabay nga walay tubig o gihulog siya dito. Unya, samtang nangaon sila, nakita nila ang usa ka panon sa mga Ismailita gikan sa Galaad. Nagbaguod ang ilang mga kamelyo sa karga nga mga salong ug mga pahumot nga ilang dadon sa Ehipto. Miingon si Juda sa iyang mga igsuon, unsa may makuha nato kung patyon ta ang atong igsuon ug ililong ang iyang kamatayon. Maayo pag ibaligya ta siya sa mga Ismailita. Sa ingon niini, dili kita makapasakit kaniya. Hinumduman ta nga ato siyang igsuon ug kaputol tag tinai. Miuyo niini ang iyang mga igsuon. Ug sa pag-agi sa mga negosyante nga taga Midian, gikuha nila si Jose sa atabay o gibaligya o kawhaan kabuok sa lapi ngadto sa mga Ismailita nga nagdala kaniya ngadto sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Sa pagpakanaog sa Ginoo sa usa ka gutom nganhi sa yuta ug sa paglaglag sa mga tanom nga nagbuhi kanila, iyang gipadala ang usa ka tawo una kanila, si Jose, nga gibaligya ingog usa ka ulipon. Ila siyang gikargahan og mga gapos ug gipusasan og mga kadena, hangtod nga iyang panag-an natuman ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinod-anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari o gibuhian. Ang magmamando sa katawhan, mipalingkawas kaniya. Gihimo siya nga agalon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayunan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Hilabihan ang paghigugma sa Dios sa kalibutan nga iyang gihatag kanato ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga dayon.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga katawhan, pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ting pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunala nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Mingon siya, sa walay duha-duha tahuron gayod nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ing nanay sila. Ania ang anak sa tag-iya, tana patyon ta siya, ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan o gipatay. Karon inig abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana sa Jesus, sila mitubag, sa walay duha-duha, patyo niya kadtong mga taong dautan, og pasaupan niya ang parasan og laing mga tao, nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus mingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo og kahibulungan gayod kini. Og midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo, nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo, o gihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa mga sambingay ni Jesus ug nakasabot sila nga nagsulti siya mahitungod kanila. Busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Hesus nga usa ka propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Dunay panultihon, siguro nakadungog na kamo niini. Dunay panultihon nga nag-ingon, God writes straight with crooked lines. God writes straight with crooked lines. Unsa man nato pagbinisaya? Ang Ginoo mosulat og tulid, pinaagig nag-ikis-ikis nga agi. Lisod man hinuon, musamot man hinuon, ka lisod pagsabot. Ang Ginoo magsulat og nag-ikis-ikis nga agi. Siguro masabta nato ang panultihon kung mubalik kita sa istorya ni Jose
diha sa first reading sa basahon sa Genesis. Si Jose pinalanggang anak sa iyang amahan nga si Jacob. Nasina ang iyang mga igsuon kang Jose. Ug mao nga nagplano sila nga patyo nila si Jose ang ilang igsuon. Apan nausab ang ilang huna-huna ug mao nga ila siyang gibaligya sa mga negosyante o gidala si Jose sa Ehipto o gibaligya didto nga ulipon. Mi asenso si Jose. Nahimong influential si Jose dito sa Ehipto, sinaligan sa hari. Unya miabot ang dakong gutom sa yuta, sa tanang dapit. Og ang mga katawhan sa lain-lain nga mga dapit nangadto sa Ehipto aron mopalit og pagkaon. Nining higayuna si Jose ang in charge sa pag-apod-apod sa mga or pagpamaligya sa mga pagkaon. Ang iyahang pamilya, si Jacob ug ang iyang mga igsuon pod nagkalisod pod. Ug mao nga si Jacob iyang gipadala ang iyang mga anak, lain iyang mga anak, mga igsuon ni Jose dito sa Ehipto. This time wala sila makaila kang Jose, although si Jose nakaila nila. To make the long story short, natabangan ni Jose ang iyahang mga igsuon, ang iyahang amahan. Naluwas niya ang iyahang amahan o mga igsuon sa kagutom. Siguro, nabalo mo, siguro si Jose sa dihang gidala siya ngadto sa Ehipto aron ibaligya nga ulipon. Wala gito siya makaamgo sa unsang paagi nga ang daotan nga nahitabo niya, ang daotan nga gihimo sa iyang mga igsuon, mahimong paagi sa Ginoo sa pagluwas niya o pagluwas sa iyahang pamilya sa kagutom. God writes straight with crooked lines. Mo po ni ang nahitabo diya sa Ebanghelyo. Ang anak gipatay sa mga tao. Ang anak represents Jesus Christ. Si Jesus gipatay sa mga tao apan ang kamatayon niya mao'y nakaluwas kanato sa ato ang kanato sa nga mga makasasala. Pinaagi sa iyang kamatayon, naluwas kita ni Jesus sa kamatayon sa sala. God writes straight with crooked lines. Nahibalo mo sa ato ang kinabuhi, din sa kalibutan, masinati nato, makita nato ang mga daotan nga mga nagkalain-lain nga mga daotan nga nagpanghitabo. Gera, mga krimen, mga natural calamities, linog, bagyo, baha, ug uban pa. Sa atong personal nga kinabuhi, ma-experience nato ang lain-lain po nga maurag mga daotan, mga sakit, mga problema, mga pagsulay, mga frustrations sa ato ang kinabuhi. Ibalo mo sa mga higayon ngayon niini, pareho ni Jose, siguro dili nato masabtan ang plano sa Ginoo. Dili nato matugkad ang plano o pamaagi sa Ginoo. Dili nato makita unsa ang maayo nga mo resulta, unsay maayo nga nakita sa Ginoo diha niining maurag mga dautan nga mga panghitabo. Nga igsuon, dili gyud nato huna-hunaon nga
kuna atas nining mga higayuna, dili nato huna-hunaon nga dili nato di taon ta matintal sa paghuna-huna nga nawad ana og kontrol ang Ginoo sa kalibutan, sa mga panghitabo sa kalibutan. Dili nato di unta ta matintal sa paghuna-huna nga mas gamhanan pa ang yawa kaysa Ginoo. Mga igsoon, bisan tuod ug mahimo sa Ginoo sa pagpugong sa dautan nga mahitabo. Apan sa iyang kaalam, in His wisdom, mipili siya to write straight with crooked lines. Ug mao kana nga we can safely say nga kining mga maurag dautan nga manghitabo sa ato ang kinabuhi, nga manghitabo usahay sa atong kinabuhi are actually blessings in disguise. O kadaghan ta makadungog niini, blessings in disguise. Let me end with a story nga siguro nadunggan na ninyo o na ako nang napaambit dinhi. Usa ka tawo ang miadto sa ka mag-uuma, miadto sa lasang aron mangayam, maghunting. Nya didto iyahang na dakpan ang usa ka wild nga kabayo. So yung gidala, malipay kay siya, gidala niya pauli. Pagkadungog sa mga tao, sa iyang mga kaila, nga nakadakop siya o kabayo, nangadto sila. Bro, good luck. Pagka nindot, pagka maayo, nanagyod kay makatabang nimo sa imong uma. Dayon, pagkasunod si Mana, gisulayan sa farmer pagsakay ang kabayo aron mo tanod, gitame, just to tame the horse. Sulayan niya sakay, pagsakay niya, gilabay siya sa kabayo, ug nangabali ang iyahang tiil. Pagkadungog sa iyang mga barkada, sa mga kaila, nangadto na pod sila niya. Migo, di malas. Usaw naman nimo pagtrabaho ni anak karon. Di malas. Pagkasunod si Mana na po, doon ay gira. Diha ito'y gira. Pagkasunod si Mana, miabot ang mga tao nga nang lista sa mga hingkod na nga mga lalaki sa baryo aron i-recruit para sa gubat, para sa gera, himoong sundalo para sa gera. Naghilakanay ang mga ginikanan sa tibuok baryo kay gipanguha ang ilang mga anak lalaki aron ipadala sa gubat. Pag-adto nila sa balay sa farmer, dili pwede nga ma-recruit sa gubat ang farmer kay nangabali man ang iyang tiil. So pagkadungog niini sa iyahang mga kaila, nangadto na pod sila niya, di buenas, good luck, dili ka ikapadala sa gubat. Good luck. God writes straight with crooked lines. Ug mao kana nga uyon ra gud ta sa tanan nga mga plano o kabubuton sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. He knows what is best for us. God knows what is best for us more than we know what is best for us. O salig lang ta
salig lang yun ta. Importante, uyon, mo tuman ra gyud ta, mo sunod ra gyud ta sa kabubuton sa Dios, sa plano sa Dios ya sa atong kinabuhi. Amen. Mga igsuon, sa tumang pagpaubos ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo. Inubanan sa atong hingpit nga pagsalig og pagtuo ug maingon kita, dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan sa Dios, nga sa kanunay iya untang hiusaon ang nagkatibulaag niyang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga ila untang ipagtigbabaw ang kaangayan, ilabi na ngadto sa mga nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomoto Bispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mibiya na niining kalibutan, nga mabanhaw na unta sila, uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Langit ng Amahan, salamat sa imong walay kinutubang gugma, alang kanamo, tabangi kami sa pagkamanggihatagon sa pag-alagad kanimo, ug himua kaming angayan sa pagtuman sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kaigsoon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan.
O Dios, aron pagsaulog nining mga misteryo, himua nga sa paagi nga angay mag-una-unta sa imong mga alagad ang imong kaluoy ug mag-aga kanamo pinaagi sa matarong nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. O garon sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon. Makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis
sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na silang tanan nga among gihandom ug ipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuikan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyon tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, humanamo madawat ang pasalig sa kaluwasan. Himuha nga maglakat kami sumala sa angay, ug moabot gayud kami nganha sa katumanan niini. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon og mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga mihasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o huna-huna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad o panalipdi sila patok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuma nila, ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwa na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan.
ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa. Magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangup kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliyang, hinunua, luwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon o bulahan nga birhen. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandria, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nagampo. Og ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dahil ko ng Diyos, dahil ko na iyang santos nga ngalan, dahil ko sa Jesucristo matuod nga Diyos ug matuod nga tao. Dahil ko na ngalan ni Jesus, dahil ko na iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, dahil ko na iyang bililhon o yamot nga dugo, dahil ko sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Dahil ko ng Espiritu Santo, ang Paraklito. Dahil ko ng mahal nga inahan sa Diyos, nga si Maria Santissima. Dahil ko ng iyang santos, gulay bulingag pagkagipanamkon. Dahil ko ng iyang may mayaon nga pagsaka sa langit. Dahil ko ng ngalan ni Maria Birhen o ginahan. Dahil ko na iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Dahil ko ng Diyos diya siyang mga anghel o mga santos.